Erset ka ni Net! Ba't di ba kagagnaw? Wala naman na pala sa aking kinabuhi. Wala na akong isagatin nun niya. Saan ka man niya ay? Mas maayo pang tapuso na lang niya ako kinabuhi. Kaya wala'y pulos. Mamak na ko. One, two, three. Ikaw na nga Dunyo? Perla, dili ka matayon ang sulbad sa imong problema. Dunyo? Naalagi ka. Nagdamgo ba ko? Perla, karon naka-realize na ko nga ikaw gyud ang gipangita sa kong kasing-kasing. Sure ba? Gikilig ba ko? Tinuod ka na. Tinuod kaya na? Perla, kabalo ko nga di ka motuo. Para motuo ka. Uy! Mahal na Tinuod na dyan ay! Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Dunyok! Agay! Shit ka ha! Nakuha ka kung gasto ni mo? Nag-usap ka diha! Malibang takol. Subuho ba ni mong tae? Ayaw, di ma. Bakit ang makayot? Nabalit tayong humot. Perla! Ang puzzle! Sala! Agay! Sus! Tangapon ni mo oy! Ayaw, di ma. Sorry, God! Nabitig ganita! Hershey ka ni Net! Akin na si Dunyok! Paano makamatay ta? Basta ako lang si Dunyok pinaha ka! Hershey ka ni Net! Ba't di ba kagagnaw? Shit! Ang hinawa yun! Ikaw ka ba yun? Mga tingipon! May na lang ko kay Wayne Ngipon pero gipili ni Dunyok! Ha? Shit ka! Luhay ka sa Dunyok ni mo kay maagian ang Dunyok ka na! Ano mong ipon ni mo? Pura gabas ka way lingid! At least lami! Satisfy si Dunyok! Shit ka ha? Maglakot ito ko ni mo! Di kayo doon! Kabalo ba ka? Dako na kayo gasto na Dunyok! Unsa? Dako na kagasto? Nga ako, di na lang balansihon! Nanghornal na mga ganit ko! Lakot kay ka! Tuot ako magiging bandonyok! Akong yata siyang tanan-tanan! Tanawang ako pa! Wala magpantay ka puti! Kabalo ba ka? Nganong ibulakan ka donyok? Kagi almoranas na ka! Agay! Shit ka ha? Maninood ka? Manalali ko ang almoranas! Ikaw gibuni! Agay! Buni day ha? Wala na bala? Karon, kung wala kay bala, ako na pot! Agay! Wala mo'y bala? So karon, kay wala naman kay bala, makatiladyo ka sa kong super sagpa. Dito ko maadlok na mo kamayuwa ka! Saan ka ha? Sunod ha? Ayaw ko gilugiluga si Donyo kay dili na naman mahitabo